unsay atong dangatan sa 2028 elections, dili kayo maayo ang atong prospect. Tanawa ang top 4 leaders. Si Leni Robredo Ramoy arang-arang. Actually kamao. Maoy atong masaligan anang upat. Nakapait si Leni Robredo is distant third. Akong usbon tong ratings nila, si Rafi Tulfo nationwide 35, Sara Duterte 34, Leni Robredo 11. Gamay kayo ang ratings ni Leni Robredo. Pero at least double digit siya. Nagsugod ba yan si Leni Robredo pag daga niya pagka vice presidente at 1%. Atong 2016, why nakaila ni Leni Robredo? Pero kini si Leni, kung madunggan nimo ang iyang mga diskurso, madunggan nimo ang iyang mensahe, sihag nimo ang iyang kalunsay, ang iyang kamaayo, ang iyang kinasingkasing pagserbisyo sa publiko, makadani ni si Leni Robredo. Ang nakapait ang pink movement ni Leni Robredo na wa na sab. In fact, mao yung pagsaway ni Leni Robredo. Wa gyud klarong closure ang iyang kampanya sa eleksyon sa 2022. Yes, napildi siya, pero dili na rason nga di ka mobalik dito sa mga lugar nga nangampanya ka aron pasalamatan ang mga nibotar nimo kay pud ni dakuha adto gasto sa mga tawo ni voluntaryo para ni Leni. Sus. Kadako adto sa hago sa iyang mga dumadapig. Wa man gyud gani bisag Thanksgiving mass na lang nagihimo si Leni Robredo sa nagkalilabahin sa Pilipinas. So sa taas tag sa gubangon sa eleksyon sa politika sa 2028, pero mas andam ta kung magkat-on ta, magsusi ta, magpakabana o magpakisayon.